Sa adlaw nga Miyerkules na sugdan ang mass testing sa Mandawi City. Ganina nangayo og katinawan ang mga city officials kabahin sa pagpahigayon niini. Ang report ni Nico Serino. Miatubang sa sesyon sa City Council ang kadagkuan sa Mandawi City Health Office. Nangayo og katinawan ang konseho sa pagpahigayon sa mass testing. Karong adlaw unta kini sugdan apan giuswag karong Miyerkules. Rapid antibody test ang himuon. Katuyuan nga masuta kung daghan ba ang na-infect sa katawhan subay sa mga laka nga himuon sa Metro Cebu. Ang mga konsihal nangutana sa protocol misugyot nga human sa testing siguroon gyud nga naka-isolate ang usa ka tawo una pa mo gawas ang resulta. Kanang data pero kanang sa wider community nato sa residents mo pagitaan na pagitaan na may information but hopefully from this study we can already get that. Gasod positive niya, dili siya mo-qualify sa iyang home isolation naamanday atong BOI. That is why encourage na to ang every barangay na sila ilang barangay isolation unit. Gipasalig sa syudad kung may magpositibo, andam ang city quarantine facility sa City Central School. Kapin sa 1,007 ang mamahimong maakomodar sa maong pasilidad nga posibleng buksan karong simanaha. 90% ready na ang Mandawi City Central School, which we call the Mandawi City COVID-19 Quarantine Facility. Sa pangutana, kung mamahimo bang mubalibad nga magpa-test, ako ibalibad na sa lista. Kung dito niya ako sugot, at na sa silingan, sa Pigapalay, maoy kumaan o sampol. Kaya ito, gibuhan mo na ito ang random testing para nyo makita ang full extent. uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitong, Bisdok.